Mo na ka pangutana nimo, Brad. Mutuo ba ka aning tawana nga Dios o di ka mutuo nga Dios? Dili! Dili ko mutuog Dios. Kini tawana Dios mo kuno siya. Ah, dili, bakak na kay umay Dios. Ayay. Naaman ni lagi. Baway! Kana kinabuhi nimo ni Brad Dios ang kinabuhi. Di mo ipapulihan na kana imong Dios. Pero mangutana ko nimo, unsa man ka? Dili. Unsa man ka labaw pa kaniya? Labaw ko creator gani. Oh, ayay. Prinsipe ka tubang ninyo. Prinsipe. Ah, prinsipe nga mong gikatubang. Uyaw kayo. Holy yes ninyo ka tubang. Huli yes. Ayo na ka dong, wapa. Kamayo. Prinsipe of Dios. Prinsipe. Hari ang tao ni Diyos. Labaw ko ang prinsipe sa hari. Or maayo eh. Ang creator, huli na siya. Ako kay umay anak. Holy yes. Ayay. Dila gid. Nalupig ni mo ni. Nalupig, nalupig. Ay ay. Kanong lupig, ipaila ang Dios.